Nasayod ka ba nga mas healthy di ay ang saging nga lakatan kumpara sa saging nga latundan? Nakabalo ba ka, ana? Ang saging rich in kabalutaan na, di ba, nga puno og potassium ang saging. Aduna pud kini vitamin B. Naapod ni siya'y tryptophan o carbohydrates. I don't know usan ning tryptophan. Ikuan daw nato ni i-research. So, gisuggest ni Dr. Willie Ong nga kinahanglan tang mukaon og duha ka saging matag adlaw. Yes, na nakoy isa ka ganina. Naapa man ko isa, duha man kabuok akong gibalon. Yes, nagbalon ko og duha ka lakatan nga saging. Kay usahay after ani atong program gutumon gyud ko. As in makagutom tungod sa katugnaw, unya of course gitagtabi dinhi. So kinahanglan tang mukaon. Saging ra akong ginadala kay mas dali ra man dalon, no? Dili pud siya amigasunon. So, duha ka saging matag adlaw ang girekomendar ni Dr. Willie Ong nga dapat natong kaunon. Kay matud pa, maayo kini para sa atong mga kasing-kasing. Good for our hearts. Maayo sa atong heart. Hapit na ba ang Hearts Month? Hapit na ba ang February? Apan, ingon pa ni Dr. Willie Ong, unsa gyud ay nga saging ang mas maayo? Sagingon pa niya, mas maayo gyud ay ang lakatan nga saging. Tungod kay ang lakatan nga saging mas taas sa vitamin C kumpara sa saging nga latundan. Tabis kayong tundan, di ba? Pero mas taas sa vitamin C ang lakatan kaysa sa latundan. Kaya ang latundan daw walay vitamin C. Muna nga kung inyong ma-observe medyo ang lakatan kay naay pagka-aslum-aslum, no? Oo, naay pagka-aslum ang lasa sa lakatan nga saging ug mas masustansya kini. So karon nasayod ka na.